Usa sa ato gyung gipangandoy nga makab-ot kani gyung kahiusa og kalinaw. Lingay mong tupad na malinawon ra mo sa inyo. Nako no. Kay daghan ra baron kaayo nga wa na gyud magmalinawon. Nya panahon sa kalisod, sama ning panahon sa panagbangi, panahon sa gubat, panahon sa krisis, krisis sa kwarta, krisis sa moralidad, krisis sa hustisya, krisis aning tubig, krisis sa pagkaon. Ang resulta, magpinatyanay ang mga tao, mag-away ang mga tao tungod kay di gyud makakab-ot sa kalinaw. Unsa may gisuggest ni Kristo nga makapahimo natong malinawon? Kung atong tan-awon ang atong unang pagbasa, ang pinakauna yung requirement mao ang pagpuyo sa kamatuoran. Matud pa ni San Pablo, "Ako usa ka Pariseo, gi priso ko karon tungod kay nituo man ko nga banhawon ang mga patay." Kamatuoran man na nga banhawon ang mga patay. Ang kadtong wa mo tuo ana na, gubot dayon mo tong Sadusiyo ug Parisiyo, gaaway na. Pero si Pablo, igo rang nagsangyaw sa kamatuoran. So di kita magkahiusa basta magpuyo ta sa bakak. Gilingay mong tupad na wa ka makapamakak rong simanaha. Na, wa ka mamakak karong simanaha, okay kayo. Magkahiusa kita. Pero mamakak na gani ta, bisag unsa pa nato himog mga butang nga kunuhay magkahiusa ta, pero gibase sa bakak, mo resulta gid na. Nga asa man ang kamatuoran magsukad, anhi gina sa atong kasing-kasing. Dili nang kamatuoran nga naaras baba or naara sa imong external nga buhat. Ang tinuod yung kamatuoran naas kasing-kasing. Kana bang mudawat kita unsa ta, kinsa ta, aron nga maka kamaotang mo makigrelasyon sa atong isig katao isip og binase sa kamatuoran. Pras nako pare, makigrelasyon ko ninyo isip pare kung dawaton ginako nga pare ko. Pero ako ganing hunahunaon nga ulitaw sad ko, basig pipila ninyo akong panguyaban. Kung ako nang hunahunaon ba nga di ko pare, nya labi nag makauyon-uyon ko, nya magkauyon mi, aw di makapanguyab sad ko. Mao na nay resulta nga magkagubot kay wa naman ko magpuyo sa kamatuoran sa akong pagkapare. Kamusang mga bana, puy igyod nga naamoy asawa. Dili kay kung malayo mo sa inyong asawa, mura dayon mog ulitaw. Naa gani mo sikit-sikit, hikap sa dayon, layog sa dayon, kuot sa dayon. Ana, ayaw, puy igyod nga ikaw bana ka. Kamo sa mga asawa, pagpuyo sad mo isip asawa. Asawa ba? Kinsa may inyong paibugan sa inyong lawas? Ang laing tao o inyong bana? Ha? Ang ano, mag-short-short, mamugmugbo kayo, mag-spaghetti-spaghetti, mansad mo maglakaw, musdan, nga makakita ang tanan. Dito na isulob sa inyong kwarto, kuyog sa inyong bana. Aron, mao na ito mo nga na. Ikaw, magsikag display-display anang imong lawas diha, nya imong bana to as abroad. Nya ikaw, magsige kag short-short, pagwapagwapa, kukunuhay, pasiksi-siksi ka. Nya, kanang nagtan-aw nimo, sila spare. Unsa may mahitabo ana? Magpunay nagdaig-daig nimo. Nya, wa jud kay mo testing ana. Sus, mao na mga guba na, maggubot ng pamilya, magkabuwagay na kay muram sa kagdalaga, na man gani roy mga minyo, uban gani. Minupos na gani. Mga ambisyon pa gyud nga mura silag dalaga tan-awon. Sige pag yung problema ng ilang mga bilbil, ana, kanang ilang mga barikos, maproblema, ay ayaw na, oy, tiwasono na ka, puy ang kamatuoran. Sige pag yung kaproblema ang mga kunot-kunot sa agta, nga la palit yung kuha kung sa'y mga ihidid, anong kunohamis, ay sus, minyo na ka, ayaw na ana. Saon sa pamna nimo, magpakadalaga pa ka. Kolor-kolor anang buhok niya, manumpay pag yung pilok. Ay sus, nalisod naman gani ka kakita sa daan, niya imong pilok, imong pag yung isumpay, samot na kahanap na ng imong tan-awonon. Ayaw na, puy na ang kamatuoran. Di ba? Unyagwa sa kay kwarta, mangutang gid ay ka. Para imong kan ipakaon sa imong mga anak og nimo, ipaeskwela. Ayaw. Nabot tayo niingon ako, "Pader, di na mada karon oy, makapangutang kita kay ang sweldo, pader, kuwang gyud kayo." Nako, di jud ko na. Di ko motuo nga kuwang ang sweldo. Sobra lang ang imong pangandoy. Sobra sa imong sweldo ang imong pangandoy. Nako, pila may imong sweldo? Ni siya 500. Niya kuha ag deduction, moabot 400 ang adlaw. Nako niya, unsa may palito nimo ana para sa imong mga anak? Oh, siya pliti pas akong anak eskwelahan. 150 na daan. Pila na lang. Nya ako pang pliti, ako pang kaon. Bayranan pas kurente. Nako, oh, sige, butang lang nato kana lang imong sang kaon, ay lang ng kurente. Pwede ra mo nagputlon. Paunda nga imong anak og eskwela. Di ba? Nya kung mo eskwela gi siya, palakta lang, ayaw paplitiha. So lahi na kay mga bata pa din, di na gyud mulakaw, perting duola musakay gyud motor. Nako, tudloi nga mulakaw, puy-ing kamatuoran, inawa tay para pliti. Ako gani sa una, lakaw man ganito 3 ngadto 6 ka kilometro kada adlaw para lang gyud mo eskwela. Niya karon sila kana lang lang yung 500 meters di nila malakaw. Ana, puy ibang kamat kamo sa una, di ba? Kamo mga tiwasonon, pres nako. Kalagyo na tog lakaw sa una. Bawon lang tag biyabas, manguha ra ta ng biyabas diha sa kilid, nya mura to itong snacks. Di ba? Dako na kay ng grasya nato makapalit tag ice candy oy. Dahil tag ana-ana sa atong baba. Ana-ana. Perti taong bugnawa, panagsara ka kaog bugnaw kay 5 tabos ice candy, di man to siguro o natog palit. Pero kana ba? Antos ba? Ako sa una, eskwela ko, wa na gyud kwarta, lakaw padung uli. Human, wa na kapalit og sudan, bisag katong sitsaron nga ligngin or katong ikasin, mao to'y akong paliton, og wa na gyud ikapalit, kiskis anang luya, tunlob sa asin, kaon. O di, way gasto. Idna nag tubig, wa na, buhi. Karon gani, maligya na man ganig slat. Wa gyud matay. Puy ilang ba ang kamatuoran kung pilay imong income, maora sa nay gasto ah. Ayaw pang ambisyon, mo palit pag cellphone, mo utang pag TV, ana. Manindag sari-sari store, maninda anang mga utanon, maninda anang mga kanang prutas diha anang daplisdan, unya mangutang anang naang 5-6. Yabag naman tingali ka. Wa ka na maliso imong utok. Huna-huna ako no, pilay imong ginansya, nya imo rang ihatag anang naang na nagmotor diha or kanang gasigig daan ang listahan 5-6. Pila ra may imong ginansya. Ayaw pangutang. Ang kawa naman sa ipuhunan para ugma pa dir kay kaning akong gipalit karon mahurot man ni gastos amo. Mao lagi to, tunlob lag luyag asin. Ana, ibaligya ng imong refrigerator, kanang imong TV, kanang inyong unsa pa diha. Kanang motor, baligya na. Kaskas lang na gasolina niya, wa kay kapalit. Ana, baligya. Paglakaw. Ha, sakto dili. Kristo gani, galakaw magani, hasta tubig, gilakaw maganing Kristo, hasta tubig. Di gyud ka kautang. Basta magpuyo kas kamatuoran, ug naa diha ang kalinaw. Kay kung mangutang ka, sige na lang kag napagani mo ingon ako, "Pader, di ni sa nga mangutang ko para ibayad sa akong laing utang nako." Na kana lisod na kay nas tanan. Ayaw gyud, sulti lang gyud tinuod. Sultis tinuod ba? Ingna tong imong giutangan, "Ako ba, hunahuna ako nga mangutang para ibayad nimo, okay ra?" Ningon siya, "Sige, okay ra." Agi pangutang, ibayad niya. Nya ingna sad to siyang usa, "Kining akong huwamo nimo, ibayad ko nis akong utang didto niya. Okay ra nimo o dugay-dugay ti ka mabayran?" Mingon sa siya, "Okay ra." O kana, okay. Kay pulos man sila nahibaw sa kamatuoran. Pero imong saad-saaran, sunod simana, bayran ti ka niya, imo ditong gibayad sa pikas. Pag sunod simana, di ka kabayad niya, mingon sa ka, sunod simana, bayran ti ka, nangilad na ka ana. Sultihi siya tinuod, kamatuoran. Ikaduha, nga gibuhat nila, si Kristo ningon siya, "Nangandoy kong magkahiusa kining akong mga apostoles, kining akong mga disipulo karon og kanimo Amahan. Pero nangandoy sad ko nga ang tanang tao makighiusa unta namo og kanimo." Kana bang ang atong pangandoy, mangandoy ta nga ang tanang tao magkahiusa. Dili ta mosugnod aning pagkabahin-bahin. Kanang paglinibakay, makapahiusa nas tanang tao o makabungkag? Kusga. Nga lingi imong tupad ina, wa ka kapanglibak. Ingna ba? Na wa ka kapanglibak. Makabungkag man di ay, ayaw libak ka. Kanang inyong pagbungol-bungol, kanang magsigig kinontrahay, kinusmuray naong, makapahiusa na sa tanang tao? Dili oy. Ang pagpasayloay, ang pagdinawatay, mao na siya ang pag-antos ngadto sa atong isig katao, mao na'y makapahiusa. Tinuod ang kahiusa, mga igsoon, mao gini mohatod natos tinuod nga kaluwasan. Di gid ta maluwas basta di ta magkahiusa. Sakto gyud kay na nga prinsipyo, pero usahay ang atong pangandoy sa panaghiusa dili Diyos nun, yawan-on. Kana bang magkahiusa lang mi kay kami mo'y member sa fraternity. Nya kamo sa diha nga member sa laing fraternity, naghiusa sad mo. Nya di man ta parehag prinsipyo, mag-abot ganita, magpinatyanay ta. Di na siya maoy panaghiusa. Ang panaghiusang tinud-anay nga kitang tanan mahimong usa. Muna modelo gyud ning atong simbahan, ang One Holy Catholic Church. Kay ang Catholic Church nangandoy nga magkahiusa gitang tanan. Mao nang duna ganitay movement sa ecumenism. Ang ubang mga sikta atong imbitaron nga magmalandong lang gud tagon, mag-sharing tas atong practice of faith. Ana, di lang ta mag-away, di lang ta magpunay lalis, kay magsige tag lalis nga kami gyud sakto, kamoy sayop. Perting lisura mag di kita magdaog ana hangtod matapos ang kalibutan. Oh, di gyud. Manang moingon ka, "Ako'y gwapa, ikaw ba tignaw?" Di gyud mo magdaog ana. Gi kuno ingna kuno imong tupad, ina kinsa may gwapa na to. Inga pangutan abay, na kisay gwapa na to. Ana, nya moingon gani siya, "Para nako ikaw mo'y gwapa." Nya moingon ka, "Para nako ikaw mo'y gwapa." Ah, magkahiusa na mo diha. Pero moingon ka, "Ah, kabati na imong naon ay ilong nimo ay. Piyangga la ilong nimo." Sa nya kanang mata nimo, galugdat ang mata nimo. Hiwi ngabil nimo gani, hiwi kag ilong. Sige na lang tag pangitag sayop, siging pangitag sayop, hangtod na lang gyud magpinatyanay. Kitang tanan mangita tag common ground aron ta magkahiusa bisan pag unsay atong color, unsay atong nationality ug status kinabuhi, unsa may pinaka-common ground atong tanan. Number one, tagaan ta mog number one nga common ground, mamatay ra gyud ta. Sige, ingna imong tupad, "Pariha ra ta mga matay." Sige, ingna. Ingna ba? Madato ka, mapobre, ana tanan, common ground, mamatay ra gyud tang tanan. Ana, pipila lang niya sa common ground. Ikaduhang common ground nga muhigda ra gyud ta nga dili na makabangon. Mohigda ra gyud ta nga dili na makabangon. Mga tuog man gyud tang tanan. Di ba? Common man gyud na. Kinsa may nipabangon nato, kinsa may nipamata nato, ang Ginoo. Malimot ra gyud tang tanan. Mahimo ra gyud tang helpless. Imo tingaling higdaanan, kutson, ako, banigra, naiuban, sidewalk ra, pero manghigda ra gyud tang tanan og malimot sa atong kaugalingon. Amo na nay gitawag og practice og patay-patay physically. Ana, nanginahanglan gitag pahuway. Nga dayon ikatulo, ing na pulos ra gyud ta mo ginhawa, pareha ra gyud ning hangin nga atong giginhawa. Ang akong hangin ug ang imong hangin pareha ra, lain-lain tingali tag ilong, lain-lain tag baba nga mo ginhawa, pero mao ra gyud ang hangina. Ah, di ba? Sige, ing na imong tupad, ing nakaginhawa pa kag tarong. Nakaginhawa kag tarong. Oy, naiuban tag-as kay ilong pero di nakaginhawa. Gibutangan nag oxygen, mas maay pa ning piyangag ilong kay hasta lamok mahangga pa. Ngano man? Ang hangin usaray tag-iya ang Ginoo. Ikatulo, ing napulos kita mo inom og tubig. Ing na nya di ra ba ta mo itag-iyas tubig, pero kitang tanan nanginahanglan kitang tanan og tubig. Wa giusa nato nga ako pa dir, di naman ko magtubig, diesel naman ni akong itubil sa akong lawas. Di mahimo eh. Ning ako pa dir, gasolina naman ni akong itubil. Ay, tubig, mangita gitag tubig, whole world mangita gyud tubig. Nya kanindot day ana nga usaray atong provider sa tubig. Nga ikalima, nga common lang ni ba nga akong nakit-an nga nindot kay atong una-unahon, nanginahanglan tag yuta. Nanginahanglan tag yuta. Ina lingay mong tupad ina, dako-dako inyong yuta. Nanginahanglan tag yuta. Mao na maghinatagay tag yuta, di ta maginilugay aning yuta kay dili kitay naghimos yuta nga atong gikinahanglan ang Ginoo. Nanginahanglan tag yuta. Ug katapusan nga komo nato usaray atong adlaw. Ang siga sa adlaw nga atong gikinahanglan usaray tag-iya ana. Ug usara sa na siya kabuok. Di na lang ta mag-ilog. Di na ta magpinatyanay. Pasabot ang Ginoo mismo mga igsoon naghatag og simbolo sa panaghiusa. Apan ang kasing-kasing nato kinahanglan maliwat sa kasing-kasing ni Kristo. Nga dili ra niya hiusahon kadtong mga pabor niya, iya sang gipangandoy nga bisag ang kontra niya, iya pagyong hiusahon. Naabtay mo ingon ako, Father, daghan man lang gyapon kay ni kontra nimo dinhi, sigihan man lang gyapon kag libak. Nako, ay okay ra na ay. Hangtod ta mga matay na ang ginang mo kontra nato, pero nindot kaayo tumano nato ang giingos Ginoo, love your enemies. Nya kanang imong enemy, bisag unsay maayo imong buhaton, di man gina mo appreciate, di man gina siya mo daig nimo. Bisan pag magpakamatay ka para niya, sawayon gyapon ka. Tanawas Kristo, nagpakamatay para sa mga Hudiyo, gisaway gyapon sa mga Hudiyo hangtod karon, pero di na na maoy question. Ang question sa akong kasing-kasing, naa pa ba ko'y kaaway? Moingon ko ninyo, wa na. Ngano man, bisan pang kanang gasigig libak nako hangtod karon, kamao kong mutabang nila sa ilang panginahanglan, kamao sad kong muampo para sa ilang kaayuhan. Hiusa na. Di ba? Mao na na hiusa. Ngay, manindog na ta.